Southern Lily. For bookings and reservation, kontak ka lang si Mr. Danilo Mibulos and Miriam Linya para sa inyong disco. Kontak naman. Gusto ba kamong disco? Sound system po nga ba mo? Dili kata sa kahupian sa Southern Lily. Sound system Mr. Dani ang Mibulos. Disco ba boy linaw ikaw ninyo. Kasi ulihan mo magbuto-buto kini ang sound system at di basta-basta ilang suka bertinuta kung sa pagkaayo ang ilang mga suka kung imong tanawang dili ito mabuta kung quality sa sounds parting tinawan kung imong padugang dili ito magisawa DJ na ang atong iskutan DJ ni Ulos mo di ka magitan taas kong barok dili hamong gihiro dili po pati dili po gwapo siya ang DJ na dili arti bisan sa request pag-ukardi